DXDC Radyoman Report. Mubalor sa 738,720 pesos nga shabu ang nasakmit sa hiniusang puwersa sa Special Operation Group City Drug Enforcement Unit sa pagpanguna sa hepe nga si Police Major Bernice Waga uban ang Santa Ana Police Station atro sa gilusad nga bypass operation batok sa gingong top 3 city level high valued individual kon HVI. Gi-identifika ang suspect nga si Feliciano Retaga alias Dodong, 51 anyos, ug residente sa Purok 12, San Vicente, Panabo City, Davao del Norte. Malampusong nadakpan ang suspect dihang positibo na kining napalitan og shabu sa undercover police sa usa ka warehouse sa Maymaan ning syudad. Kani atong subject, dugay na nato ni siya gipanitaan kay siya ni siya sa personahe nga ato ang ginasubay nga nagapasulod og drugs gikan Panabo going to Davao City kani si alias Dodong sa tinuod niya pangalan niya si Feliciano Sales Retaga, 51 years old nga taga Panabo City. Pusher gid siya since na napalitan din nato siya og napay mga tao nga naa sa iyang luyo mao na po natong ginasubay karon. Musumada sa 46.17 gramos ang napalit og nakumpiskang shabu sa posisyon sa suspect. Udulan 800,000 pesos ang estimated street value niini. Kasong paglapas sa RA 9165 kung comprehensive dangerous drugs ang ipasaka batok sa suspect. Gikan dinhi sa Davao City Police Office kasama mo sa balita og serbisyo publiko reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.